Pag-Ampo, alang sa Kalig-On, sa Pagtuo. Pasayloa ako Ginoo, say gayong nagmahuyang ako ug nagduha-duha sa pagtuo sa imong mga saad nga hikanam. Pasayloa ako sa higayong gipili nako nga sundon ang akong pagbuot bisan pa sa imong makanunayong paggiya o pahimangno anako. Aning tungora amahan, mangayo ako kanimo sa grasya sa kalig-on sa akong pagtuo. Di na ko kaya nga mag-inusara. Ikinahanglan nako ang imong presensya sa matagtak nga sa akong kinabuhi. Amahan, di ko gusto mo buhi gikan sa imong mga kamot. Tabangi ako nga magpabilin sa akong pagtuo pag-alagad nga na kanimo. Ikaw lamang ang akong paglaom. Ikaw lamang ang akong kahayag. Ikaw lamang ang akong dalan. Tultuli ako, amahan. Ikaw lamang ang akong simbahon. Sa tanang higayon sa akong kinabuhi. Amen. Pag-ampo alang sa kaluwasan ug proteksyon. Maluloy ang Ginoo, amahan sa tanang binuhat. Nangamuyo ako kanimo. Nagahangyo nga luwason mo kami gikan sa mga dilubyo ug kalamidad. Gikan sa mga disgrasya ug katalagman. Gikan sa kalaban nga dili makita. Gikan sa mga paglinglang sa uban. Gikan sa pagpasipaw sa mga daotang tinguha. Gikan sa mga sitwasyong dili masabtan. Ginoo, ikaw lamang ang labaw nga makagagahom. Luwas sa kami gikan sa tanang kadaot ug gikan sa mga daotan. Ilikay kami gikan sa mga mata nga di maghatag og kaayuhan kanamo tanan. Luwas sa usab ang mga biktima nga sa kasamtangan ag-antos sa tumang kalisod ug kapitos. Hatagi sila og kalingkawasan gikan sa ilang mga nahimutangan. Hatagi sila og hustisya ug kagawasan. Aron matagamtaman usab nila ang hingpit nga kalinaw sa ilang kinabuhi. Hatagi sila Ginoo sa grasya sa ilang gipang mga panginahanglan. Hatagi sila Ginoo ug masilungan taliwala sa mga kadaot nga ilang mga natagamtaman. Kaluy kaming tanan Ginoo. Luwas sa kami. Pasaylua kami. Amen.